Na. Kainit ka ni. Ikot niya ako likod ha. Boom! Sa pool. Siya, bago ka di aron. Ninokoy pagkuhan-kuhan lang. Ano kita ay naana-anaon pa man? Para unsa man na? Uy, kayan. Doa dito sa tampingkan balay mo sangkot. Doon naman ang ungaw. Ungaw. Boom! Ungaw. Gali. Nagbaho kaino ron ha. Ano kita exhibition pa makita ang buong largo. Dito anang balay, badili dito kang pindang ka ng payag-payag di kay way tao. Kasagla. Kasag ka na. Usag lagi, babawak hindi mo buhay, tinulo mga pagkabirawon. Kasagla. Ay, suga na. Bumil kayo magkasagla. Kirig na. Ayan mo na lo. Wiw. Agul. Woo. Lang, katar ka diya. Yan lang. Kasi mong mastorya sa lantaka. Gusto ba magbuto mo unang mga ero mga maigo gani ng imong ko ang kahapit ka maayang matandog gani ng imong ute na. Namigituli dari. Sikit. Insala. Ayan ang nagkusog ang lagtaka mo ni mga ero magkabuang ugab mabuto na mang dagan-dagan magudlaw. Mga hadlok mo nago dito sa luyo. Ay mga katiktik, mauni sikit, mauni kontra ni Wako, sige na yung tao na sumbagon, muhilak lang. Hindi mo kami sukol, Kate. Gusto ko naman ito na. Ha? Gusto ko naman ito. Asa na kita sokol kakawa ko, asa magkamakakapot. Basi palag sumbago ni Wako imong tuli. Kapit na. Lo. Talikod siya. Na, Masumbagan la. bagan na, wala na yung sulit-sulit ang Wako. Kung Saka? nagpailog na lang ka, yan yun ang pagsokol. Noon na lang may balo niya. Iwa magkaibaw kung musokol ka. Diya, kaya imong sulit, sana ni mo na ko anang kay dugay maayong bira-biraho ng ilog. Anak nila na ko. Pagkaligo daw kay bira-birahon ng gamay. Ay, Pinayon daw pag bira. birahon na kita nga matanggal ra mo na inyong kauga, makuha ra mo na. Ayaw na. Sakit kita. Kanang tayo nga itong. Ayaw, Kate. Matanggal naman ang iya ha. Tanggal ra mo sa iya. Ayaw, Lugo bira. ra mo ka sa iya. Lulong ka ng iyang kalo-kalo mo ipabira. Nahalo, nag-ingot lang nga ka na daw mo.
Kalok-kalok mo ipambira. Dili si Lolo nagstorya. Isa man. Ito ko. One. Ando yun to, ando. Sagdi na si Andoy. Mo ipabira na iyan kalok-kalok. Ito kong baka. Ito to si, ito. Ito dira, nag-football. Ito kong, Dili ka maminaw ba pasagdi na siya ayaw kay magtangtang naman na. Mubag Ginoo na, mura imo. Bis kay na ayaw na apit. Adto na po sa Disyembre. Ayaw lagi lang ticket. Matanggal naman ang paras ko. dili mo yan. Kanang itom. Ay, dili, ang puti. Ano, ang puti? Na adi ay buyay nagagas. Dili. Dili. Tik-tik. Oh, Nay, tik-tik mo ha? oh. Nagsan kayo. Ay, dili. Tik-tik ka na, ang puti, dili. Tik-tik ka na, no? Tik-tik gani. Ano na ana may naapa may tiktik na gipikas naman. Dili, yun sakit. Gipalos mo ha? Oh, dito. Gipalos man. Di man siya palos daan lang. Hindi ba imo gibatik kung tulik ka na kulbaan ka? Hindi ka na lang di ano. Ay nadi kapag tuloy ni Kit-Kitwak. Nagpunta siya. Ito ang yun. Buntis. Ha? Nadi ka to pag tuloy niya. Nagkurog-kurog ka? Kita'y una pag tulik ninyo. Nunya si Ipoy katanawan man. Nagpunta mo siya hilak. Ikawak, tong gituloy kawak. Patay isa tagbunal ni Teresa. Ugwa. Nga ko nila pagtuli. Magkin pa kay dagan man ka. Idagan mo rin ko. Ako ito gituli. Dala na ka ni Teresa sa baril mo. Malibad-barabat ka nga sikon Tapos kayo. ano na dito nila. Ito. Sibak ba sibak? Ah, libre. Hmm. Hala, kaunod. Lain kay Lapa lang. Drano kay Lain. Ay, kuan ba ka rin? Ano? Lo ka nagkurog-kurog man. Wala ko nag-istorya. Wala ka na istorya. Patron. Kung mahuman na pagtuli, makuha na ka na maayo na na. Manggukod na kag-iring. Kay? Dasmag. Ito dasmag. Idasmag na isa tuli ang budugo pabalik na. Ngayon mag-iring. Sumar! Naingan siya sa sana na to. Sumar! Wala. Ngayon po ikaw. Now! Tapos, naingan siya. Nikat-kat ko siya sa mantalitas. Kat-kat, manok ko. Kakap ito sa mansanitas. Isa lang pakat-kat. Yan ako, kay. Itong gusto ba? Kilandong man. Oh, bugiruha, ginawa ko eh. Isa Baka ginisiwa ko. magagawin ako. Ah, pa daw ka natuloy ato, Kit. Kat kuminsanitas eh. Nam gagimay mo Kaya rin ni busy kay kablinti ang sa gawas. Aga na mansanitas. Doon na ba? Itong ato. O. Tapos kayo. Pinky! Nga, dahil na yung mansanitas sa lawa. Nam gimang gari. Oh, gagmay pa mga ato, Kit. Doble. Dako kung nahalin itong mangga. Dali, mong gani o. Mga ito tag-isin Susunod man dyan. Aw, susunod. Dahil susunod, dahil la. Nangungalan no. Sa ilaw, sa taas. Insala, dako ginansa yung dako kag Dako na nakuha. kung halin ato kasugat pag maong bitaw na depende mo sugot. Patyon kayo mo masangkili ng patyon kayo maot. Pero pagkamatay ni Lolo namatay ang mangga. Nahinay po pagkamatay. Mga katik-tik, mura ta akong vlog, istorya ra ko sa akong mga apo kay kalau nagpaabot niya mag live na po mo. Lingkod-lingkod lang diri sa Tiri. Amping mo kanunay. Bye-bye. Apil, Kit. Sab-sab.
Amping mo kanunay. Bye-bye. Dagway ni kita.